Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow. Nga na sa kagdi mao ha? Nita gikagugot ha? Di ka na ko pasudlon. Ug kung mamugos man jud kag suon, ginahon ka na ko. Urong luguson. Sa gusto ka? Ha! Hadlokon man ko nimo. No. Able ang pultahan. Able. Ay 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 ay! ay. Able. Magkuba na gid ha? Malugusan bagiti ka ba? Malugusan giti ka. Dilam di ay able. Unsa na nagugart? Oy, unsa na? Maayo kami dool. Hoy ikaw Marika. Able ang gate. Maayo kay abno ka. Kahit mo kasabot pero dalig mo sunod. Kinsa ingon? Able ang gate. Imo nang git? Kana dong, pahit kay gingan lang kag abno ana. Ingon siya bugart? Uri ka kadungog. Uwat mo din niya, uwat mo. Lola, bantay ka. Nagdaga nagmisusi dong matiyo. Suko ngayon magkingan lang abno. Lola. Soko. Tinuod man sad. La, watas dong matiyo ha? Huwata gyud. Eng. Mateo, unsa rong kasaba? Gadto, uyab, brad na ko Anton ay. Hoy, ngano imo man nagikuha ang sundang? Ako tigbason. Unsa? Mateo, ibutang na ha. Mahimo kang kriminal ana. Sige lang siya nga nakuwab no. Kay tinuod ay nga abno ka. Dili. Oh, di man di ka tinuod, ganun masuko man ka. Mateo, nahibaw ka ba kun unsay mahitabo kung magpadakas ka lagot? Mahimong makasamad ka o mapriso ka. Priso? Mauna, mapriso ka. Unya, gusto ka mapriso? Di na ka makakita sa pinangga ni mong munyeka. Di na ko kita akong munyika. Unsao man nimo pagkakita nga mapriso man ka. Mateo, ibutang ng sundang ha. Sige na. Hoy, Abno! Oh. Ay, naman ka! Balik, Juday! Mateo, dali na. Ibutang na ng sundang og manood na tas kwarto. Nangita nimo ang imong munyeka. Ablihin eh, pultahan. Ablihin eh. Mamugos man jud din siya jud oy. Unsa may ikitigiyan ning baya? Nga masuko man gadi pasudlon. Umaabot kong asawa ni Anton. Busa, mahimong may katungod na sad ko ining baya. Pero wa pa magay katungod. Ay lang pamugos ha. Pero kung musugot ka nga luguson ka na ako sa suod, aw. Ali, makasuod ka. Nahan ka. Ay, say, luod pa. Nes. Makatilaw lang ka na ko ay. Sige mga pangirit ba? Oh, uy, hala. Mga tanod niya din Ngano? Nagtuusad ka nga mahadlok og mga tanod? Basta, wag ka madlog tanod ha. Sir, mga nudes. Unsay sir, mga nudes? Sir, mga tanod good. Karaan. Doon na may dakpon, sir. Kini siya may unaha, sir. Mga tanod nga mga tiguang. Wa ko mahadlok ninyo. Sabi ako sa ninyo nga inyong kondanos barangay, ha? Nang skandal ka. Skandal? Public scandal mo ha. Tiguang tanod. Hindi magunogag. Singgit-singgit din eh. Tinood ka na, sir. Tinood ka na, sir. Sige, sir. Sige, sir. Skandal din. Sige, sir. Dataan ninyo. Tingalig, mga. May naikan ko naglugos na. Skandal, may tampo ba? Loy, gigani siya. Wa ko mahadlok, mga tanod tiguang. Mga buisit panday mo. Lubuisit? Diha na mo ay. Tuan na, Bogart. Wala na eh. May daligbiya sa diyang nakabot ang mga tanod. Ako'y nanawag og tanod. Oh, ikaw rin ay. May noon aron. Magmilinaw na tanin eh. Kalma na lagi kay ka. Ah, Hansaon. Gikuha man ni Mateo ang sundang god. patay. Disgrasya ang tatong may tabo, di ba? Mao gyud.
Mayo gani kimi patuos Mateo o gibutang ang sundang. Um, Dili gyud ko hunungan atong bayhana da. sir, kung magbugno mo ba, hadlok ka to niya? Wa ko maanad og away Bogart. Labi pa ginang bugno. Ah. Pero kung dili gyud malikayan, dili na ko sa sibukan. Musukol kiday-kiday. Kung gikinahanglan, ako siyang suklan. Diin man nimo mapalgi katong ginganlan og Amy. Sa resto bargod ma. Palahubog di ay itong babayhana. Maud ang way uwaw. Ay, ako naman to siyang gipasidanan ma. Nga di na mo atos bay. Miadto gyud nagbinastos. Giuyog ang gate. Dadan untag sundang ni Mateo. Mayo gani kay may patuo ni Sarah. Sus Anton. Mamahimong kriminal ang imong manghod oy tungod lang adtong babayhana. Sagdi lang ma. Ako niyan siyang tawagan ma. Inigabot nato sa lugar nga tukuran nimo sa branch. Unsaon man nimo siya, ha? Imong pahimangnuan? Ayaw na lang kay tingalig mamungot ni ug mobalik na sa pagbinastos dito sa ato. Misamot akong tinguha nga buwagan siya ma. Tungod sa iyang kabastos. Ug mosamot ang iyang pagukod ni Sarah. Nga naman. Dako ang akong pagtuo nga nangabubho na siya ni Sarah. Ganong mga bubuho man siyang Sarah? Nga tuan ang kumagidaan sa iyang boarding house? Moadto ka ba sa bahay? Maubitaw nga gidawat na lang ako imong offer ma. Aron makalayo na ko ni Sarah. Gisakitan ba ako nga akong gibuhat. Mahal gyud din ako si Sarah. Animal, kinsakay na nawag og tanod. Uy, kikapoy lang ko sa akong lakaw. Wag cute na ako ikatubang katong Sara. Oh, ang ako cellphone. Uy, ngano na nawag man ni siya? Hello, ngano na nawag man ka? Dito na sa Dekas bahay nilang mama? Ay, gilaay ko diri sa ato, Anton. Mao tumilakaw ko. Ug dito gyud ka paingon. Ngano manggod? Musamot ang kalagot ni mama nimo. Musamot sa kalagot ko na itong Sara kung inyo siyang panalipdan. Ganun maglagot man kang Sarah. Nga mo sige buhat nga dawtan batok nimo. Siya mo inungdan. Nganon dili ka ma-in love nako. Bisag dili ka pa musulti nako, Anton. Klaro kaayong katubabayana, maoy dakong babag. Nganong wag gyud nimo tudloi ang imong kasing-kasing aron mahigugman nako. My God nimo imi. Kiunsa ko nimo pagsiguro? Ayan na lang gud ko pangutan-an ni ana. Gusto na ko magmahay. Nganong nagpadaog gyud ko sa akong kahuyang. Pero niya naman eh. Niya na ning animal nga pagbati. Og dili ko mahimo mo surrender ini. Pero labi pang dili ko mo surrender sa usa lamang ka Sara. Misamot man hinuon nga akong kaluoy ni Sarah. Ug napun-an sa nga akong tinguha nga mahimong kawas nun na sa relasyon ng mga imi. Pero di lang ako dali-dalion ang among panagbuwag ni imi. Tingalig maalawot si Sarah ug ang among anak. Ngano magpadaog man ko sa akong kahuyan. Ngano man. Unsa man Anton, ganahan ka sa lugar? Nindot ma. Mas ganahan gyud unta ko kun mo'y akong ikauban din sila si Sarah ug ang among anak. Unsa? Ay, sorry ma, sorry. Ako rin itong pangandoy. Sige ma. Okay na ko ning dapita. Anton, dili baya basta-basta lang nga puhunan ang ipagawas ko ni ining dapita. Ay, kahadlok ma. Dili mahitabong usikan kong kwarta sa itong pamilya. Palambuon ko nga itong negosyo din eh. Ako na ipanumpa nimo. Bisag mag-antos ka? Nakasaan ako sa gamayng anghel nga bunga sa among duha ka gugma ni Sarah ma. Malinaw na si Sarah uban ni Mateo, anak.
ug malipayon si Mateo nga miatiman sa gituhuan niyang munyeka. Pasagdi na lang sila si Sara ug Mateo. Sarah, doon ako pangutana. Ayaw suko ha. Unsa man na, Mateo? Basta, ayaw ladyod suko ha. O, sige. Dili ko masuko. Unsa man imong pangutana, bi? One good. Hmm? Unsa lagi? Giunsa ninyo paghimo Monica. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!